Sade. Halo mga bay, kumusta mong tanan diha? Ha? Bukan. Ali ba? Pulawon kay ni. Gara-gara po, gara-gara ba? Gara-gara. Pila na kabuan na? Bukan. Mga kaunta ninyo mga bay. O diya, mong sudan, okra. Gilapawan niya, mura pa man yung martilyo ni. Gaya, balagya. Ito na, yan. Naarbay ud, apil ikaw ni Udron. Ano sa man yung bangag? Mga untay niyo mga bay, kumusta mamong tanan diha? Hala, ud, yun buk magay, wa makit-kit. Nya, di ay. Talong, sinog ba mga bays? Ito pa ning ko anon. Itong i-check, basig naitaw. Naitaw, sud. Wa ra. Lamig isusuan ng ginamos. Oh. Dayon. Naitaw. Unya. Musta man? Isa? Busy kayo ni siya mga bay, maong dili kayo makita sa kamera, no? Ako pong laphawan sa kamera ba? Pinakurat bitaw. Bakit makuratan mo ba? Ah. Kagum mo, ini talong ko. Ha? Tarong magmanorya kaya ko sabtan. Rodrigo. Jote. Ang mga bay di ara ang ginamos gitungtong sa okra. Magtanong. Hmm? Diyan ka ng tanan, ha? Ikay kabutang ang nagbulinaw, oh. Ako magluto ni God. Butang ni man bulinaw. Dahil utang tinunuan bay, Bisaya. Init ka, kapasok. May magkikam minute yun. Init ta, makapasok. Wala yung magiging butang mo sa oven. Tayo pa, ha? Paso na ka. Hatang inita. Ay, ibutang tarip. Nga naman, subuon ka nga. Usog mo kay kamutubag. Gahen kag bukog. Ha? Nga naman na. Ano lang? Asa naman tong... Asa naman tong... naman itong mag-iingon sa wala nga. Pag ikaw akong maasawa, himuon ta kang prinsesa. Ngayon pa na ka. Ingon ka. Samtang nagtugtog og Dami sana ay ikaw na nga. Ana, beto na harana, be ka. Mauna, ito naman. Nahuna. Ichi mong ikumambula. Mayagi ka sa mga pulong wa diri wa dito, magkabuhig. Magkabuhig-buhi. Nangutana pa ko, ha, kapagyaw. Nakalimot ako eh. Wala, diha. Ang mga laki, pataka lang mo. Buhi og istorya. Ya, di mo kabaw mo mugunit sa inyong mga pulong ng ipangbuhian. Lumaan ng prinsesa. Prinsesa sa labunon. Prinsesa sa bugason. Story basa. Ah. Nya. Ano ako? Malakaw ra ba dayon? Muna ito. Kusog ang subag. Ay, kabayo nilupad na yabo. Na.
Nayabo ang Gano'ng ginamos. iyapakang Ah. Ups. Setting screen. Tagay kong utro, Ben. Ayun na lang. Dayon. Unya, sige, birahin na dito. Hala, ginoo kadlok. Bira na, bo. Papa, matataon na. Rapotito, apugat yun. Matay, masuko na po niya sila kay. Yung na po sila nga. Isog man kakayo, inday. Isog ikuno. Kaya di mag-inisog, di mo lihok ang mga tao ron. Mao, barik. Hinahinayo ni mo. Oy, dong. Sige na dong, pagkuha na dong. Di mamulihog. Punya na. Dong, kuha na. Iking lagi dayon. Saan mo na pisi? Ay, dugaya. Ikot na tipan. Dali na, Bok. Sa paspasa po yung kaon. Ay, mura magawa na yung usap-usap ni mo. Kinanaan. Saka. Usap po gamag sa baba. Ha, no? Ito mga bay, busy kayo na siya mga bay sa'yo kayo na mo. Mamaligya, muntaan sa kita sa video. Daw, aja ito bagti rin. Sige lang ngisi. Di lang katawa. Nalimot daw siya sa iyang mga ipangbuyan ng mga pulong nga makabuhig. Makabuhig patay. Buat lagi istorya. Na, mapet. Mapet, girecord na ko to sa una da. Ay, lagi na. Ako'y magluto sa mga ibaligya ni mga bay na makapwisto magud may diri sa Mipsa Gate 1. Kita mo na yan nagweda sa Gate 1. Ubos sa Seymour. Nadi ang mga baligya. Para sa mga inadlaw-adlaw nga panginahanglanon. Alauna, mata na ko para magluto. Pukaw na ko siya og alas 3 para maligo. Kay 3:30. Dakaw na siya mag-deliver sa mga seller na mo. Nga mo apo. Tinabangay namin para sa mga bata. Nga.